Mag-intro sa hello mga bay, mayong pagpanginabuhi kanatong tanan. Ako diri karon sa igagaw sa akong uyab nga pula. Kani moy may bahay sa igagaw sa akong ang iyang bana is igagaw jud nga first cousin jud sa akong uyab nga pula kay ang papa ay ang mama sa iyang bana is igsoon sa mama sa akong uyab nga pula. Diyos ko, maglibog mo ta mangingani mga kuan-kuan. So, naami diri karon kay maayo kay ni siya mo ribanday. Ay, buya! So, you can see, araw yung hair of model. So, bisag simple ra ni ang pamaagi niya, pero makontento jud ka sa result. So, mo ni ang kuan. As for now, kay wala pa tay pantukod og salon jud. So, diri sa ta, magtuwad-tuwad sa ta. Tuwad! Sige, tuwad. Ana, tuwad niya na, isalod lang gana. Okay? Sige, kaya na ko ni. Kaya na ko na. Sir ka, Teng? Mabasa na imuhang kuan diha, Teng. Isa mang. Atubangan. Hala, ayo apila. Ay, alam mo, ako gipaliguan sa kong mama. No, giliguan ko sa kong mama mga bayani dahil ni. Ani ni, basta home service ating. Muna siya gitawag nga home service, pero ako lang nari sa ilang home. Muna nga sulong home service na lang. Unsa na nga shampoo? Palmolive. Okay ra, Palmolive. Okay ra. Sa unsa nga shampoo na to? Dili ko mag-shampoo ni mag-clarifying kay gahi man. Mao. Ang gahi naman imo. Ikaw ang nasayod sa tanan. You know the best. Kung sa man-English pa. Ano yun? In-Englishan yun. Kay Inisan ginato basig nada Amerikano nga magpa-straight. Banlawan naman mo ganay natin mo. Kasi asa lang ta magbanlaw. So first time na ko magpa-kuan sa kong buhok. Sa balay. Dili jud kanang first time jud ni nga magpa-straight ta. Kay ako ang gihimo atong pag-abot na ko gikakuait kay nagpakulot man ko. Kulot yun di ay ra. Kay ganahan ko kulot lagi. So try na po na ito magpa-straight. Kuha na to, kanang almost 2 years na to siya. Kay March naman to. Murag matawag na inig virgin hair. Virgin hair pa ni, virgin hair. Okay. Mo lagi ingon sa bayot kay virgin pa daw akong buhok. Nindot pa kay as in black. Gusto mo ana lang kubi. Ana lang ting. May kay nakauna na ka ting. Wa mo ko ni maingna. Ang kay abi na ko comfortable ra ka ato. Sige. Tuwad pa more. Bunyagan. Okay na ni. Okay. Sige. Muna tag panglabas ng buhok. Okay na. Okay, man ako kaligo. That's all. Dara mo sulod na to silang cute kayo nga salon. Okay? Salon di balay. Salon di balay siya. Salon di balay ni. Unsa man to kanang tubig dai binakog muta. Nya asam na to ibutang nga ma-plaster ta. Okay. Asa mo ko mag-atubang dapit? Ay imo na open ka. Okay, padayon ta sa atong salon di balay. Pero ko ni atras ko. Salon di balay. Salon di balay. Oy, musta? Dala ang igsoon sa kong igagaw sa kong uyab nga pula. Ang iyang mama ug ang mama ni uyab nga pula is managsuon. Kumusta, Bench? Kanang nakahuna-huna ra ko kanang regalo sa akong kaugalingon rong adlaw. Kay na stress ko sa module, tulo ka buka akong estudyante. Na-stress ko sa module. Ingon gay ko nila nga, wala mo ilaing regalo nako kundi ang mag-eskwela mo. Ingon sila, mura na akong gipangay nga regalo. Unya ka na nga regalo, dili na siya para sa kuha, para na ninyo sa inyong pagmaon. Sa lang gingnan. Okay. Lagot na kay kuy kada adlaw na lang dagko lang ba kay wala pa sila sani. Wala pa sila ka-survive sa gadget. Online sila, te? Dili, module. Module, yun sila. Okay.
ang online ba ya para rabi na sa mga private school. Ya, public rabi tawa tay bayad anang private. Para dili ka puy-puy yun, ipatong lang din. Ay. So nindot kay ni kay natay patunganan. Makapula itong tiil ron. Agoy Ginoo ko. Pero ting bibuha sa module. Asa ninyo unda? Tuwa dito si Dudong kubkub. Dudong Kubkub ilang tata. Tuwa ilang libet. Kay ba bakati nga maagta ni og Hindi bro man. upat og ko kadong lima. Usap ta orasan mo man. Mga gabi na. Gabi na ko kauli ani. Sige lang ko ko'y live ron. Ako rin siyang pauliun niya. Mapapick up lang ko niya mo man na to. Kaya yung mga bata taon dito. Dugay di kayo ni mahuman. Sa ato pa. Magsige pa manggutag gumulgod. Oh. Sa, mag-mix pa man kano. Ato sa aning ikuan. Oh, ikuan sa ana. I-post. Mag-drive pa man ka. Sige. Oh, sige. Ay, kalami. Mura ko gi-massage. Para hindi yung payag mo ta. Ha? Para hindi yung payag mo. Uy, problema kay naanad naman tagpayag. May magwa tamaan na og payag. Payag now, mansion later. Ano man na bench. Payag now, condo later. Napagid ang mga kulot na sa office. Pero okay No, wa man gud na ni kulot good. Inang gina kong bayot. Ilaw te. Ilaw pagkakaluan. Ambot lang kay waswasan man dayon. Kuha, that's all. Ay, gibalikan ako kinaugmaan kay wa na ni kulot. Ang gina nga, oy bayot, pamili bayot. Wa na ko kung bayad or kulutan ko nimo gotro kay wala man gina ni kulot. Ingon ta siya, ma'am, napanlaki na akong gabi, ma'am, malo ikaw. Napanlaki na daw niya, di na wala na ang kwarta. Kulutan ko niya balik, wa lang gihapon ni kulot. Okay, kuan man jud kay kapok, musukol imong bulo. Sukol kay virgin ba ya? Wala pa kasuway. Ako ni for black, yan. Oh. Ikaw na yung bahala. Istri, kinahanglan istrito ng tumoy no. Straight yun mo. Pero kani ako ang pang-reparenting ka na. Dili dyan siya pareha ka nang bitaw ka nang mapilit sa bagol-bagol. Dili ko ganahan na ako. Oh. Kaya na dyan sa nirang mapalit ko sa hangin ba? Kay, na may kuan gud niya ka ng kuan. Nang pilit ra ba? Okay. I-post na natin. Palago post, bibe. Kanang duha ka ana sa baba. No. Okay. So, di ara mga bay, in process na tong straightening, no? And then, dili daw ko pwede muliho ka na murag robot ra daw ko no ko. Natikig ka jud ba? Anya, kung gusto ninyo, makita man ninyo ang result unya, mag part 2 na lang ta kay murag taas-taas na kayta. So, kung ganahan mo try sa service aning nas kung luyo nga guwafa. Unsa imong number day? Kuan. Message lang mo. Message lang mo Sige. na ko. Kuan, akong number kay 0939-1827-181. 0929 0939-1827-181. Oh, si Celine. Okay, online seller din to. Online seller. Muna nga mga online sellers, we support each other. Laban. Laban, adya. Thank you ha. See you on part 2 sa resulta. Bye-bye.